Mga kamingaw, so mo ni akong gipainom nilang TJ ni Sam og ni Spotty kay gipang ubod di sila. So si TJ mo tong wala siya ganang kaon, wala gihilantan siya kay sa iya itong ubo niya. Nakabantay pug ko ni Sam nga giubo pod siya. So bintaha kay nakapalit na kog inani si Sam o si TJ wala nagipanghilantan niya kay ako nagipatumar og inani. So mo ni siya mga kamingaw, 60 ml ni siya 60 ml ni siya. Dako niya gamay ra man po ipatik nara may mga instruction ana diha sa ilaha nga botilya. So kung naay inyuhang mga iro, iring, galain pod ang paminaw, giubo, gisipon, gihilantan, pwede na siya itumar mga kamingaw. So sulayi pod ni ninyo kay makatabang pod sa atong mga hayop, mga buhi. So nara sa atong yellow basket.